Magkuruna na ko ani na. Dami guys nanay oh. Salamat ka doon na I love you. Nanay love you kay na. Doa na kana ko di puhunay makalugar mi. Santan, dinda santan. Masa po na santan na. Diyan guys, ang gipangita gid guys is bunggambilya. Anja kita madjugudan is kang nanay suli nga buwak nga kulay pink kanang lami madjug kulor. So mangihuha jugudan kay mga saha. Bahala nagma sabaan ko din na suling basta muha kog saha dani kay namihan jud ko sa kulor. Salamat jud adto kay nakaabot ni ko diri silang lugar. Ay dia si nanay. Ito yung ano mo nay? Sulit. Si nanay suling. Among bagong nanay na ako diri, daghan man kog nanay noon. Nag-asa ko pa doon na ako'y nanay, adtog Bohol, adtog Manila, arig Cebu, daghan kay kong nanay. Nandiyan yung special lang nanay na sa Bohol. Na manong balik siya ko nga nanay oh. Asa man? Kasi kasi mong ganahan mo na nanay, magdata. Wala na. Ha? Di na kaganahan mo tanom? Gipulan na ka? Init na. Oo. Init. Gipulan na ka sa muhang diyan mong bibi oh. Di hi ko diya sa mga taga Negros. Taga Negros ni sila guys. Damo kudog ko dito nila. Ano yan? Nag-enjoy ba mo na to sa inyuhang kuan? Hindi ko ayo. Sa bunlan, ay sa dus bunlan, kay wag bunlan mo, babaw din mo sa bato pa day mo. Basta makabot ako dito, okay na mo kung magbahabal pa doon sa bato, sa kaya mo series. Oh. Kinadlay na niya. Kinadlay? Ala, layuan na day tanong. So guys, wala ni sa plano. Salamat ay kadudan nila oh, from Negros. Sa plano ni marag makakuha dito tarong mga mangga ni kay nay mga mangga ng agihan no. Hala okay ra ka dia bibi? Bi okay ra ka diha? Silong kay init. Hala kay buwak sa gilid. Sa mong bukid. So guys, wadyo ko kay mo sa ning mga lugaran ni. Ano ni ka mama? Asa man yung inyo ano ni? Anto ra. Hala. So kay bo katuda day mi guys. Dagan sila limonsito. Anay limonsito. Uy na inayas nga kuano kanang saging-saging. So wadyo ni sa plano guys ha kanang nagkita ra jud mi jud kalit-kalit. Salamat ka jud ani ni ma'am nag kaabot jud diri sila hang lugar. Aw diha ang habal-habal. Dili na balhabal. Wow. Yes! Nay! Thank you, Nay! Nakaabot siguro na rin, Nay! Wow! Nakakay kayong mga kwandiri, oh! So, Nay! Nakaabot siguro na rin, Nanay na ako. Nice! Bitaw na siya, oh! Kanang orange! Kung saan mo sa pagtanom, Nay? Tanong sa guan. Sumo dyan ang gipangitan kanina na. Torium pod. Layo ra day mo sa kuan nay. Kana usa man kani karing balay nga dako. Asa? Hala daghan naglimonsito sila sa nanay oh. Sinin. Balas amerikano, kasalingan ng balas amerikano. Kanang nangahog ra gyud imong limonsito nay. Wala. Wala pa unong na kay. Hala. Siya nga ani oh. Sito. Mahal ba kay ini limonsito? Tulusin ko. Mahal kay sa lungsod humot pa jud kay sa nga tanan. Atong tanong oh. Hala. Ganahan to? Kanay sa anak nay. Hindi pa siya. Humot kay limonsito oh. Sayang is mong limonsito oh nga. Hi. Nay bisita. Hala mo buwak din ni sa. Sus nakaabot jud diri wala sa kalit-kalit. Nino to sa buyad. Hala ka nice. Tagaan jud ko nimo. Oo. Yes, tagaan jud ko ni ni abot ra ba ko diri sila ha kay. Ngani ganahan ka ani?
Pud. Dali na sa mabuhi. Buhay na siya dito. Puyo da ni usa. Ito, ako na ito. Ganahan nito. Nasiyara di ganahan. Siyara nagpuyo di diri. Sa una, uso pa ni mga ingani. Kaningani ba? Oh, mayana. Mayana. Daghang kay ko ingana. Pero karon wa naman ko kuani. Wa naman nangamatay naman. Galabong na siya. Sagbuwak. Nga nanguha kong tanom. Hala. Pasensya na dyan ka na ha. Kay murag naong dyan kong tanom na Ting buwak dyan di siya. Sige na siya gabulak, ma. Hi! Printa ha? Asa mo kumukuha ani nay? 1 year? Hala! Ang grabe yan, no? 1 year nay? Sa katuig di siya magsibuwak. Nice di siya uy. Hindi pa po siya tulok. Di Saan bitaw. pagtanam ni ma? Asaha. Mangita tagamay. Ay ning tapot-tapot ra man isa oh. Hala maapil man nagbuwak. Sige na, good. Mawi ang iro. Dili og na di na mamaak. Mama. Kay lover dog lover pug ko. Daghan na? Ako dili ko pa ako nana. Kay na ako daghang iro. So guys, manguha jud ko na ni guys kay ganahan jud ko ni sa kay kulay pink. Ja kanino una ay dadto sa tanong si Ate Daday, ja murag nawaan ra ba to manang mga jud alaman pug ko. Ay mukatay ra di siya na. Naamo kuan ra siya oh. Oh, sakto ra ni oy, thank you very much. La. Inadlayan ra abot. Inadlayan Santander ko nakaabot. Nawa sa plano dyan. Salamat ka doon ni si Robert ug ni si Ma'am Ana Marie. Ug ni Bibi. Bibi cute dia. Guwapa, buyag. Hala, tara na. Nice ang bulak. Naku, ingana sa una naman ay. Urin siya ugan. Kudo. Nice. Kani magud siya na og kadugayan, malanta siya. Mawa siya basta dili mo siya og balin-balinon. Dili ra ko silawom ni manguha ah. Pero kani sa bisag matumba ra ni mawuwi mo ni siya. Kana yan steam mo buhay ra na. Yes, So no need drug pa na ugat. Ta naginom nagtanom sa kaktus. Hala saktura ni uy. Dira ra. Saktura ni kina. Kani dili kani. Try nato na bi. Wa mo ko inga nagun nga color. Wa mo ko na. Di na magkorona na ko ani na. Jami guys nanay oh. Salamat ka doon na I love you. Na I love you kay na. Doa-doa na kana ko di puhunay makalugar mi. Santan, din daw santan. Masa po na santanay? Ah, kadto. Si color ana nay. Ano, red. Kadto magud nay siya kana naay nay murag hilo nay kasagbot magud na ako man ang pangidto nay. Kani ba? Okay na. Kani. Sagbot na siya. Sagbot na. Sabot na siya. Pero nindot ba siya buwak? Halaga samok-samok jud ko ni mamo kuan ni. Ya salamat kay mangita ra ko dito gabal-habal ha. Dili okay ra jud ko nay makaabot ra ko. Makaabot ra jud ko salamat ka jud ma'am. Salamat ha. Salamat sa banding ha. Salamat. Sa karon pa ta nagkaila pero karon pa mi nagkaila guys pero gaan ka jud ko loob nila guys. Ya daghan na ba kayo silang lamonsito oh. Ja nay. Love you nay. Bibi, isa tingnan niyo. Kalimot mo. Mawi. Maui, bye-bye. Murag mo Ay, si Sir kahit Juan. labay-labay. Si Robert. Basta yung tugbong ni mga. Mutugbong lagi na. Nay, madto na ko, nay. Oh, salamat ka, Jo. Ha? Dili, oy, babay, bagaon ako, nay. Ha? Mutugbong lagi na. Itong bugso na ko na. Parang disubunong ka, mamarig. Kani, di siya dito. Naapa di siya dito. Ay, amir pa. Sige.
Salamat naman ha. Miss ko, anak. Salamat Kadyo, salamat. Bye, salamat. Salamat sa buwak ni nanay, inas nanay. Hi ga, salamat ga. Okay ra kadung. Okay. Salamat Maui, love you Maui. Bye. So guys, first time ko nakangari diri. Sa tao tayo ko na driver. Ako kaila. Tingani mo dong. Ha? Tingani mo. Ha? Sige. Ay, ang gani mo nga kuan man. Herodias? Ano siya? Rapido? First time ako muna mga diri. Inero na wabay manakop diri mo helmet to. Ha? Oh, nice kayo ang view guys. Ang saingan din yung lugar dong. Inadlayan Peak. Sungo din yung Inadlayan. Kana, wow, ka nice. Naiwa lagi man na naway mga redire. Oh, nice kayo siya. So first time. Visit guys. Wow, nice kayo lugar. Inadlayan Peak. So guys, niabot na mi diri sa highway, mo na ni highway diri na nagmayo shipping diri dapit. Padung sa Dumaguete na pay terminal dari guys nga padung sa Dumaguete mayo shipping. So highway na ni guys. Na dari ag paradahan sa bus. Mo ni hong dari ah. A few moments later. Na guys aga nang hanggingad tujud sa kinatumian na sa Santander. Salamat day ko ni Nanay Suling ug ni Ma'am Ana Marie Diniros ug si iyang anak kasi Maui Diniros nga niya taga na nagpudyo sa Negros pero taga Santander sila guys. So niuban jud ko nila dito sa Santander kay nagkailan lagi mo dari sa kalsada guys kasi sobrang daming tao nga nananaog wheelchair kanya nangita man sila og kanang langoy-langoyan lagi na dagat jaga dari ra mas amo ang nailibring dagat man ang gida sila dari sa baybay mo nagkailami ja. Salamat kadto nimo Nanay Suling diana nang gitanom. Gipangtanom na nang tanan lagi sa hanggi hatag. So niya to ko sila guys kay ganahan to bumbil. Jo may bumbil sa ilaha kanila ipangadto na guys na. Salamat kadto Nanay Suling lain-lain na sa color.
Kani kulay pink ni.